Good afternoon sa tanan natong mga viewers sa Mang People's TV ug sa atong mga ka-people, to our Chief Executive Officer Mr. Brian Yap, our Chairman of the Board Mr. Manolito Ardimir, and to all Board of Directors, Management Consultant Mr. Macario Quevedo. Sir, good afternoon. Sa mga ka-people nato sa ubang branches throughout Cebu Province and our Co-op Ambassador Sir Jacob, maayong hapon. It's Friday and I welcome you all to our show, The Doctor is In version 2. So The Doctor is In version 2 is a weekly show nga nagkat-on og naghatag kaninyo mga tips o pagtulunan sa kahimsog, mga lakang sa pagpugong o preventive measures. But before we will start our program, let us pause for a short reminder. Sa modernong kolaborasyon ng People's Co-op at GCash, mabilis at madali na lamang ang pagbayad gamit ang inyong mga cellphone. Maaari din kayong makapagbayad sa mga partnered billers. Ito ay isang magandang inisyatibo ng Cebu People's Multipurpose Cooperative upang bigyan ang mga miyembro ng mas kanais-nais pang mga opsyon sa pag-asikaso ng kani-kanilang mga individual na transaksyon. Magiging one-stop up ito para makapagbayad sa annual dues, membership fee para sa mga bagong miyembro at makapagdeposito sa inyong savings account. Siguradong makakapagbayad sa tamang oras sa kabila ng abalang schedule. Madali nang mamonitor ang inyong mga finances. Mapoproseso mo na ang inyong mga transaksyon anumang oras at kahit saan ka man. Upang maisagawa ang inyong transaksyon, pumunta sa inyong GCash app. Mula sa GCash dashboard, itap ang Pay Bills. Pindutin ang Loans. Pagkatapos, hanapin ang People's Co-op at i-click ito. Punan ang halagang babayaran at mga detalye ng account at i-confirm. Maghintay para sa kumpirmasyon ng iyong transaksyon. Para sa mga issue at karagdagang detalye, maaaring bisitahin ang aming website sa www.mycoop.ph. Okay, to all our branch officers throughout Cebu Province and Metro Cebu, good afternoon din sa inyong lahat. Sa ating mga branches nationwide, magandang hapon at mga ka-people natin sa iba't ibang branches, OFW who keeps on following us, good afternoon din sa lahat. Now, my first topic is about alerto sa balitang pangkalusugan. Next slide. Itong balitang pangkalusugan is all about food safety. Unsa ka importante ang food safety sa ato? Because food safety is the assurance or guarantee that the food that we are going to eat would cause us no harm, especially to our consumers as well as to our family. Importante gyud kaayo nga ang atong gipangkaon kinahanglan nga limpyo. So there are 5 keys to a safety food. Number 1 is we have to keep it clean. So, in order that our food that we eat is always clean, we should also wash our hands. Kinahanglan nga manglimpyo kita sa atong mga kamot, sa dili pa ta mo hikap sa atong mga pagkaon nga atong lutuon. And especially kung moadto ta sa CR, kinahanglan nga manghinaw yun ta, manabunta sa atong kamot before ta nga mangluto. Because that would also cause another disease nga gitawag nato og hepatitis A. Then, we have to wash and sanitize ang atong mga surfaces, ang atong kusina, sa dili pa ta mangluto, para limpyo sad ang atong lugar. Especially, kanang naay mga insect pets or other animals nga nagsuri-suroy sa atong kusina. Number 2 is separate raw from cooked food. So, kung naa natay mga niluto nga pagkaon, ato yun na siyang separate sa wa pa naluto nga pagkaon. Dili nato ipunon, especially kaning atong mga meat, poultry, or fish products. Mga pork or beef, chicken, or fish,
or even seafoods, kinahanglan nga separate yun ang atong pagbutang sa saktong lugar. And then, ang storage gyapon nato kinahanglan nga dili magsagol ang atong raw food as well as cooked food. Now, number 3 mao ang gitawag og cooked food thoroughly. Kung magluto gani ta, dili nato lutoon nato og fully cooked. Dili kanang mga raw o dili kanang mga medium nga pagpaluto, kinahanglan nga atong lutoon og maayo para nindot ang atong pagkaon, nindot sa pagtan-aw nato, especially kung naa na sa lamisa. Mao na nga we have to cook our food properly. Now, then kung mag-init ta sa atong mga sobra, kinahanglan ato sang initon pag-ayo. Dili lang kay init-init lang, kay there's a tendency nga mapanos yun ang atong mga pagkaon. Okay, number 4, keep food at a safe temperature. So, kung humanatag pagkaon, dili nato biyaan sa lamisa, kundili ato na siyang ibutang sa refrigerator kung naate refrigerator. Dili nato bayaan sa lamisa more than 2 hours because that would spoil the food. And then mapanos na unya ang atong pagkaon, dili na nato makaon after. Then number 5 is use safe water and raw materials. So kinahanglan nga ang tubig nga atong gamiton, especially kung mangaon ta, kinahanglan nga limpyo or safe. Then we have to select also mga safe or fresh and wholesome food. Okay, aron nga kung magluto na ta sa atong mga pagkaon, dili mabulok or dili mapanos dayon. So we have to clean with safe water or clean water. Then we have also to wash atong mga fruits, atong mga prutas, vegetables, especially kung ato na siyang kanon o dili lutoon or we have to eat it in raw. So mauna siya nga ato yung limpyuhan ang atong mga prutas, atong mga vegetable, especially if it is eaten raw. Then do not use also food that is beyond its expiry. Kung beyond na sa expiry, dili na siya maayo nga atong kanon or atong lutoon. So, kung mupalit kay tag mga canned goods, mupalit ta og mga fresh fruits or cooked food, we have to check sa expiry date. Kay kung hapit ng expiry date, dili na gyud siya maayo nga kanon. Mao na nga it is not advisable also nga mangiyawatas atong kwarta nga mupalita og katong mga hapit ng expiry kay kanang mga pagkaon nga hapit ng expiry or barato na siya, sometimes buy one take one na siya, or sometimes ang mga atong mga commercial establishment mag buy one take one na sila kanang last few hours sa pagsira sa ilang tindahan. Like for example mga bread, mao na ilang mga style para mahalin og kalit dayon. Maayo ra na siya kung tan-awon nato ang expiry. Kung ang expiry the following day, then the following day sa nimo kuhaon, kanon, then there's a possibility nga dili na siya maayo nga atong kanon. So mauna nga kung mo palita og mga barato nga pagkaon, mga buy one take one nga pagkaon, kinahanglan gyud nga atong tan-awon ang expiry date para mahibaluta whether it is still good to eat those kinds of food. So mao to ang mga food safety. We have to keep it clean. We have to separate raw from cooked food. We have to cook food thoroughly, keep food at a safe temperature, and we have to use water, safe water to clean our fresh food as well as fruits and vegetables. So, let us pause for another short reminder. Cebu city transport system is evolving faster today, evolving into something new. Modernized public transportation. Digital payment is gaining grounds, linking our daily lives with ease and convenience by Cebu People's Multipurpose Cooperative. In this time,
when the entire country is affected by the pandemic. We, from Cebu People's Co-op, facilitated a stable and efficient way to transport our fellow Cebuanos from their point of origin to their destination within the metropolitan of Cebu. We link our passengers with seamless payment, providing complete solution to passengers and our other merchants. We continue to develop value-added services as to loyalty schemes, fare payment system, pickup and drop-off areas. Our People's Jeep, an MC3 car, is ready for the forefront of innovation, making it a part of every Cebuano's daily lifestyle and the most convenient ride of a lifetime. Cebu People's Jeep, preparing the Filipino future of mass transport innovation. Okay, going back to our Dr. is in. This week, nangadto na sad mi with the invitation of Ma'am Jocelyn Pugoy, one of our board member. Nangadto na sad mi sa usa ka farmers group dito sa Sitio Highway, Barangay Pungol, Sibugay. It was also a successful event. Aside sa ilang farmers meeting, naghimo na sad ta og face-to-face consultation. Sa atong face-to-face consultation, we were able to examine more than 20 patients, including mga bata. And that was a good outcome tungod kay dili lang nagpakonsulta sila kay mangayo sila og mga prescription sa mga vitamins, kundi nagpakonsulta gyud sila sa ilang sakit tungod kay dugay ng panahon nga wala sila kaadto og doktor because of this pandemic. Kay tungod aning pandemic, lisod kaayo ang konsulta sa mga doktor, especially ang mga doktor karon dili nagdawat og face-to-face consultation kundi ang through teleconsultation. So with that event or activity that we have this week, that was a successful face-to-face consultation. Okay, thank you ma'am for inviting us. Again, we are hoping that this will be a start only for a face-to-face consultation. Okay, next slide. Now, COVID news or COVID-19 news alert. Next slide. Ang Region 7, which comprises Cebu, Bohol, Negros Oriental, and Siquijor, ranked third among the region with the highest number of unvaccinated individual. So, ang Region 7, daghan pa ta kaayo nga wala na bakunahan. With in fact, ikatulota sa among the different regions throughout the Philippines. So we have this National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Region 1, 2, and 3, Calabar Zone and Marupa. Then we have Region 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Then Caraga and the Bansang Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So among these regions tanan throughout the Philippines, we rank number 3 as the highest number of unvaccinated individual. Walay bakuna. So the first among the highest number of unvaccinated region is Calabar Zone or the Region 4A. Then second is Central Luzon or Region 3. So, kita ang ikatulo nga wala pa na bakunahan. Now, as of this year, 2021, ang population sa Region 7 has a total of 8,054,772 individuals. In order to achieve a herd immunity nga ang ato yung gipaningkamutan, kinahanglan nga mabakunahan ta about 5,638,340.
mao unta ni kadaghanon sa mga population nato nga mabakunahan sa COVID-19 para maabot nato ang 70% herd immunity. Pero ang nabakunahan sa atong province or sa Region 7, dikabat lang og 1,679,629. So, equivalent to 29.7 or 30%. So, layo pa kayo ta sa 70% na herd immunity. So, kung kini ang atong basihanan sa atong COVID-19 vaccine rollout, ang Region 7 kinahanglan pa gyud nga magpakita ta sa atong kaimportansya sa atong panglawas pinaagi sa pagpabakuna. Because karon wala pa nato na control ang COVID-19, wala pa nato na control ang pagkuyanap aning sakit sa COVID-19. Not only among adult but even children. Maog na nga ang children aged 12 to 17 ato nang encourage nga magpabakuna, especially katong naay mga comorbidities. Okay? So, kita tungod ani nga result sa atong COVID-19 vaccination rollout sa Region 7, nagkinahanglan pigid ta og saktong edukasyon para sa atong mga katawhan. Mga ka-people, katong wala pa nabakunahan, magpabakuna na ta. Especially, magsugod na unta ta og booster. Ang booster, mauna siya ikaupat nga pagbakuna nato para mo encourage pa yun ang atong antibody to develop more para at least maprotektahan pa yun ang atong panglawas. Pero dili ta ka booster kung dili pa ta mahuman ang atong primary dose nga 1 ug 2. Dili man ta pwede nga matagaan og booster kung wala pa tay first dose o second dose. Now, karon nakadungog naman siguro ta sa balita nga dili na ta makatrabaho, and it's already mandatory nga kita magpabakuna kung mo-apply ta og trabaho. Kay kung dili ta magpabakuna, nakatrabaho na ta, dili ta magpabakuna, kinahanglan nga mo submit ta sa atong kaugalingon og RT-PCR or antigen rapid test para mo determine kung wala ba kay COVID-19. And sad for that guidelines is that ikaw na ang mugasto sa imong kaugalingon para mo determine kung wa ba kay di ba ka positive sa COVID-19. Mo na nga kinahanglan yun na magpabakuna na ta. Dili ta mutuo sa mga istorya with regards to the effect of COVID-19. Kahibalo man yun ta na ang COVID-19 or any type of immunization na ayoy adverse effect. So ato na siyang dawaton ang mga adverse effect because kining mga adverse effect dili ni siya lifetime. Makuha ra ni nato after sa bakuna, immediately after sa bakuna, or 1 day after sa bakuna, or 2 days after sa bakuna, like mild fever, body malaise, or body aches, or pain sa injection site. Maori yun ni ang mga adverse effect nga atong makuha sa pagpabakuna. Any type of vaccine, pwede yun tang magka-adverse effect. Muna gitawag nato og AEFI, adverse effect following immunization. So, kinahanglan nga karong mga panahon na magpabakuna na ta. Wala na schedule, di na nga maghuwat ta kung tawagon ta. Na mga vaccination post or vaccination area nga nagdawat na og walk-in para sa mga ka-people nato nga wala pa nabakunahan. If you have observed ang atong pag-wear og face mask, wala na. O face shield. Ang uban, giwagtang na. Pero ang ubang mga establishment, gi-require pa nila. Pero it was already lifted. Ang magagamit lang og face shield kung moadto ta og mga healthcare facility or katong trabaho og healthcare facility, magagamit yapon sila og face shield and face mask as well as physical distancing. Pero kung wala ka nagtrabaho og healthcare facility,
pwede na ka nga mag-face mask. Moadto kag mall, pwede rin kang mag-face mask. Or sometimes, or almost all establishments sa mall, especially kanang mga restaurant, mga fast food, mangita na sila og bakuna card. So, importante nga mabakunahan ta para makakaon ta sa mga mall, sa mga restaurant. Kaya kung dili ta makakaon, di ka pwede nga mulingkod sa ilang establishment. Pwede rin ka mag-take out. So, every time also that you travel, kinahanglan nga magbakuna na ka, kay mora na pangitaon sa bakuna sa point of entry or point of exit and point of entry. Ang importante is your bakuna card and another government ID, valid government ID para i-present sa point of entry nimo or point of exit. And then, dili nakapangitaan og RT-PCR or swab test. Pero kung wala kay submit or present nga bakuna card, then kinahanglan nga magdala gyud ka og result sa imong RT-PCR or swab test which is 72 hours. Kay kung beyond 72 hours gikan sa pagkuha sa imong resulta, dili na po na siya valid nga result. Okay? So, let us continue to be vigilant with this COVID-19. Kinahanglan nga we have to still wear our face mask as well as keep physical distancing all the time and wash your hands because we don't want that kita ang carrier ni ining COVID-19 news. Okay? So, before we proceed, let us pause for a short reminder. Ako si Celerina Suson, membro sa Cebu People's Multipurpose Cooperative. Nagpasalamat nga ang People's Co-op dako kay ikatabang sa akong mga ginagmay ni kuan sari-sari store. Kung nanagani ko'y kuan mga kumprahonon nya kuwang nang akong kapital, mudagan na dayon ko sa co-op, okay ra kayo. Dili man dagko ang interes, pero importante sad nga mabayran nato bisan inanara nga interes, kinahanglan nato ging ibalik kung unsay atong nakuha sa co-op. Kay daghan pa mang nanginahanglan ani. Dili man kay kita ra ang membro. Kung kinsa tong interesado nga dili pa membro, pamembro na ta kay dako kay ikatabang ang Cebu People's Co-op sa atong mga problema, basta makaya lang, okay kay silang mo tabang nato. Okay? So, my topic this afternoon is all about drugs in the workplace. Okay? Unsa man yung drugs in the workplace? Okay. So, ang definition sa drugs is a chemical nga that would affect a person in such a way as to bring about physiological, emotional, or behavioral change. Okay? So, dili masiguro tanan naka-experience with drugs, pero ang effect ani sa usa ka tawo nga nag-drugs mao not only his physiological but also her behavior change. Naay mga changes sa iyang panglawas, naay mga changes sa iyang behavior nga atong maobserbahan sa usa ka tawo nga nag-drugs. So, it's important nga usa ni siya ka chemical that would always affect not the person in a way that would bring about some changes in her daily activities. Okay, next slide. Now, unsa may meaning of drug abuse? Okay. Ang drug abuse would exist when a person continually uses a drug other than it is intended purpose. So, kung ang usa ka tawo nagsige og gamit aning drug, particular drug, then he could be considered as
a person who is abusing this particular drug. And then, kung magsige di guni siya o gamit ani nga particular drug, that could lead to drug dependence. Magdepend na lang siya ani nga drug, dili na ni siya ka-function normally kung dili siya mo take ani nga drug. Okay, kung naa kay mga sakit-sakit sa imong lawas, naa kay mga ulcer, naa kay mga arthritis, kung magsige ka og take aning drug, you would lead to dependence, drug dependence. O panalitan di ka mo take, maka-feel you ka sa pain, kay mao naman ay effect sa continuous intake of drug. Pero this drug nga atong i-discuss karon is not a drug that would benefit our health. Ang atong i-discuss karon, ang akong i-share karon is the drug that would lead to some behavioral changes or as I've said, emotional changes sa usa ka tawo. Okay, mo ni ang atong gitawag og drug abuse. Next slide. So kung nag-drug abuse na siya, nag-abuse na siya sa usa ka drug, na magsige na siya inom until he is dependent to this, it would also lead to drug addiction. So, unsa ding drug addiction? Ang drug addiction is a complex and often a chronic brain disease. So, once you become a drug addict, ang imong utok o ang imong pangisip mao na ay naapektuhan. So, this is characterized by excessive drug craving. Magsige na ka og pangita og drugs, you seek for this particular drug and you want to use this particular drug. So, mauna ni ang imong siging gipangita adlaw-adlaw. You crave for this, you seek for this, and you will use this particular drug because you are already addicted to this particular drug. So, addiction is caused by a brain changes caused by a constant drug use. So, walay tawo nga nagsige og take aning drug nga gihangop sa atong society. But once you become a drug addict, you are one of those mga considered sa atong society nga kinahanglan nga atong usbon ang imong behavior. Kay dili ni siya maayo sa atong family, sa atong workplace, or even sa atong barangay nga naay gitawag og mga drug addict. So mauna nga karon ang atong gobyerno nagsige og surveillance sa mga drug addict because this would not lead to a better society. Kundili makadaot ni sa atong society, as I've said, sa atong workplace kung katrabaho ka or sa atong family, makadaot ni sa imong mga anak, sa imo as a parent, or even as a member of your family, kung naay usa ka drug addict, that would really cause a big problem. Kay na makakos yun na siya og trouble sa inyong pamilya. Makakos na siya og mga dysfunctional family because somebody is considered as a drug addict. Okay, next slide. So, ang atong hisgutan is all about methamphetamine hydrochloride or gitawag nato og shabu. But before we will proceed, let us pause for another reminder. Ang natabang sa co-op katong hinghuwa may kwarta para ipalit og multicab for our kanang magkuhaan na mo sa among inadlaw-adlaw nga pangkonsumo. Natabangan mi nakapalit mi adto nya. Sunod mo na to'y among gikuhaan sa mga kanang panginahanglan sa among panimay, mga gastos nya antod nga nahitabo nga na-admit akong bana. Sige, sa pag-admit sa akong bana nga to sa South Gen, wa man jud mi ka deposit. So kadto lang gihatag sa co-op nga unsa to nga card? MC3 card. Mo to among gigamit isip nga deposit. Mo to na-admit akong bana. Kamatay sa akong bana kanang wa may gasto kay member man to sa Damayan. Mao to among gigamit nga nahipo siya ug nagpasalamat mi sa co-op kay
tungod sa damayan na kuan na sulbad among problema. Kadtong mga wa pa magpa-member sa People's Cooperative, pagpa-member mo kay maayo kayo ang People's Cooperative mo tabang sa atong mga problema. Ang mga staff, maayo kayo sila mo entertain mo, maayo sila mo abi-abi, ug masulbad gyud imong mga problema. Daghan kayong salamat sa Cebu People's Multipurpose Cooperative kay makuha na ko ang share capital sa akong bana ug nagdubli pa gyud. Okay, going back to the doctor is in. So, previously, naghiskuta ta about drugs, drug abuse, drug dependence, or drug addiction. So, karon ang specific drug nga atong paghisgutan mao ang methamphetamine hydrochloride or gitawag nato og shabu. So, kaning methamphetamine hydrochloride have a profound effect or a harmful effect sa atong brain. Kining shabu, sometimes it is called as shabs, or mo ni ang mga street names, shabs, ice, meth, crystal, or basura, or tawas. So sometimes, kung makadungog ta ani sa mga atong mga katawhan, mga batanon karon nga mugamit og shabu, kung moingon mo, makadungog mo, nga mingon sila nga naabay basura, then it is not the basura nga atong ilabay kung naay moagi nga basurero, pero they might be asking for this particular drugs or shabu. So mauna siya nga ang basura is sometimes called basura or shabu, tawas is sometimes called shabu is sometimes called tawas, or shabu is sometimes called crystal or ice or meth. So, because ang shabu can be sold in powder. Mauna nga mura siya og tawas og tan-awon. Talagsara nga makapalita og shabu nga mura og ice, tinipak nga ice. Because since this is a prohibited drug, dali na kayong masakpan. Whereas kung pino na siya kaayo in granules like tawas or crystals, then possible nga mo makalusot gyud siya in anywhere, especially sa ato mga authority. Okay, so shabu is a drug sometimes called shabs, ice, meth, crystal, basura, or tawas. Okay, next slide. Now, unsa may mga adverse or negative effect of methamphetamine? Okay, naatay gitawag og mga psychological effect, or sometimes naatay systemic effect, circulatory, or sometimes mo affect na sa atong kasing-kasing, sa atong heart, sa atong liver, sa atong eyes, sa atong mga mouth, or sa atong skin, respiratory, muscular, or kidney. So almost part sa imong lawas apektado na kung magsyabuta or mogamit ta og methamphetamine. Okay, number 1 sa psychological is insomnia. Okay, kung usahay di ta katulog, especially adlaw magabi na siga mata paghapon ta, so there's a possibility nga nag-insomnia ka, and that might be due to intake or using of prohibited drugs like shabu. Sometimes naakay gitawag og aggressive behavior. Ang imong behavior not normal. Mailar yun na, especially if you are with a group of people, ang imong behavior aggressive ka, then by possibility nga nag-drugs ka or you are using methamphetamine. Naasay mga effect nga ma-observe sa lahi region sa uban. Okay? And then, with regards to systemic, sometimes ang imong panit, init, hyperthermic ka or init, or sometimes you are nag-malnutrition ka. Imong nag-weight loss ka, dili balas ang imong pagkaon, so mo develop ka og malnutrition. And of course,
tungod kay this is sometimes a systemic effect, mo develop ka ang imong immune system maapektuhan na. Dali ra ka magkasakit, dali ra kang ubhon, dali ra kang sipunon, dali ra kang hilantan because ang imong immune system dili man maayo. Okay. Circulatory effect. Ang usa ka individual nga naga shabu, sometimes ang iyang pressure tag-as or high blood pressure. Okay. Especially batan-on ka nya taas kay kag pressure, then usa sa mga consideration nato, especially kung nag-take ka og drugs. Especially nga previously ang imong blood pressure normal, di kalitra og taas because probably you are taking drugs. Then vessel damage in the brain. Okay, sometimes mo develop kag stroke. Okay, because ang atong blood vessels usahay maapektuhan na. Sa atong kasing-kasing, mo develop ta og chest pain, magsakit ang atong dughan tungod kay nag-take ta og prohibited drugs. Kung ang mamulso ka sa imong kaugalingon, paspas ka imong pulso, paspas ang imong heart rate because you are taking this particular drug. Wa ka kuyawi, wa ka galakaw, you are even just sitting down and then himulsuhan ka, paspas kaayo ang imong heartbeat. Then, kung di ka matabang, taas imong pressure, paspas ka imong heartbeat, then you might develop heart attack. Mao na nga sometimes ang heart attack of the young age group mao na cause because they are taking shabu. Okay, sa atong atay, unsa may mga effect if you are taking this methamphetamine? It would cause liver damage. Okay. Now, sa atong mata, dilated ang atong pupil. Usa man ang pupil, kanang atong itom nga sa tunga sa atong itom mumudako na siya, muna gitawag og dilatation sa atong pupil, then that is also considered as adverse effect of methamphetamine or intake of shabu. Muna nga mutan-aw ka sa usa ka tawo, aggressive kayo, paranoia kaayo ang usa ka tawo, nya confused, usahay nag-hallucinate na, pataka ra og istorya, pataka ra og naa siya makita, nag-hallucination na siya, then naa siya mga obsessive behavior nga siya ra lahi sa uban niya mga kauban. Pagtan-aw nimo sa mata, dilated ang iyang pupil, then possible or naa na siya adverse effect because of methamphetamine intake. Okay, sa mouth, okay, grinding of teeth, mura og siging ang iyang ngipon, mura og iyang siging palihok sa iyang ngipon, grinding of teeth, that is also effect of methamphetamine. Sa skin, mura siyang siging gipaningot, constant sweating of her skin, as well as numbness of his mga extremities or upper and lower extremities. Mura og siging naminhod ang iyang tuhod, naminhod ang iyang tiil, ang iyang bukton, usa po na sa effect sa methamphetamine. Respiratory. Okay, mugbo ang iyang pagginhawa. Mura og sige siyang gaapas sa iyang hangin because of this methamphetamine. Muscular effect, mura og mukalit og kurog ang iyang kaunuran, usa po na siya sa epekto sa methamphetamine because that is what you call jerky movement sa iyang muscles. Then increase activity and sometimes mo develop og convulsion and loss of coordination sa imong mga movement. Especially, for example, gadala kag baso, mabuhian ra nimo diretso because dili naman coordinated ang imong movement sa imong gibuhat. Usahay mo, kalit ka og damag sa mga things nga dili angayan nga damagan. Dili nakakibalo og unsay saktong dan because you have lost your coordination because of the movement
because of the effect of methamphetamine. Sa kidney, it would also cause damage. So, mauni siya ang mga adverse effect of methamphetamine due to intake of shabu. Daghan kayo, psychological, systemic effect, circulatory, heart, then liver, eyes, mouth, skin, respiratory, muscular, as well as kidney. Almost all organs of your body affected once you take this methamphetamine or shabu. Okay? So, let us pause again for another reminder. Ako magawang babae, member siya na siya niya. Ingon siya nga, musa, may pa imong pamembro ka sa co-op kay, aron maka-starting ka sa balay ni mo na. Moto, ni, primero na ko, fix pa ko, fix. Hangtod, pag abot og mga 15,000 sa akong fixed deposit, ni kuha din kong 10,000. Ako din gipurma ang CR na mo, ano, kay nanam ko ilote sa kuha, sa ako magginikanan dayon gisugdan din ako CR nya pagkaimpas kuha na sa kugulain niya hollow block ana ba then semento ana mo jud ni sugod sir anton niya na makasigay na kung bana sugod na patayo hinay-hinay nya maimpas kani sugod kuha na sa kusko ana hangtod na humma jud siya niya kung na ako'y sakit ana baron emergency makakuha ra jud ko sa co-op bisag akong igsuon nakatabang jud sa co-op kato akong igsoon lalaki nga kanang si junior ba nang mili ning ang manager to lalaki pa to siya ako jud gi personal ko sir nadyo ko toyo kanang i-withdraw lang ako akong kwarta niya ana pa jud ko ngano man ko kinahanglan ko 50,000 karon dayon kay akong igsoon ba iyang right ba ibligay sa ko kay kinahanglan kwarta kay nasakit ako igsoon lalaki di karon ingon di ba makadungog mo tag istorya nga release ka sa co-op mga 1 month ma-release bas na regular loan bitaw. Ngayon ko lang, saan ka na ako anino? Dugay para ba ni ma-release ang co-op? May gani kay, muutan kasi siya. Katos ang usa ka nasa teller, iya kong ginginan gi. Murag iya kong gikuan ba nga, ma, mo na. Ingo, sige lang, makabayad, gikuan ako. Pag umaningon na siya nga, pagka 3 days na, di patawag ko patungkol sa co-op. Ingo nga naman, uy ka nang wapa din mo papel, akong papel, niungot pa din na siya, anak ko kay, nagtuuman ko nga, di ko releasean din. Imagine, 3 days, gireleasean din ko 50,000. Nga, kuan manggugko ka ng good peer ko no ba na, di mo to member, di mo to, nireleasean dyan ko, di, nakaingon dyan ko nga, ug nibiya pa ko sa co-op, asa ko paingon no? Kanang delay pa member, kailangan magpa-member na mo, kung kinsa na nakadungog, karon sa akong gisulti kay, dako kay tabang ang co-op ba, kay emergency, naaday tayo madanganan, pero kung mangutang ta, kamao sa tamo bayad. Magpasalamat ko dako sa co-op, kooperatiba sa Tabuno, kay, daghan kay kung nga experience ba nga, dihara dyo ko dagan niya nga, tagaan na yung ko ganang, sa akong pangayon, naadayo ihatag nila, kanya, kanang sa kumbalay, katong ikatulo ko na admit, o kanang nako mga emergency, at turo ko dagan sa co-op. Cebu People's Multipurpose Cooperative. Daghang kaayong salamat. Okay, going back, the doctor is in, drugs in the workplace. Next slide. So, unsay mga signs of drug abuse or sinyalis sa drug abuse? Okay, ang usa ka tawo nga nag-drugs. Number 1, declining interest in work or school. Okay, absent na siya sa eskwelahan, di na mo musulod og klase. Especially karon, walay face-to-face, tagaan og module siguro, dili na mo answer sa iyang module. Or kung nagtrabaho na siya, dili na mo report sa iyang work. Declining ang iyang interest sa iyang work. Dili na siya ganahan because naa na magud say behavior changes or psychological changes nga affected kayo ang iyang panglawas. Sudden change sa friends. Okay, nausob na ang iyang mga barkada. Dili na siya mutipon sa uban niyang barkada normally, pero ang iyang barkada mao na to mga individuals known to have using drugs. So mao na to iyang bag-ong barkada.
So kung naamoy mga barkada dili na ganahan sa inyo, lahi na ang iyang barkada, then possible nga naa na siya gigamit nga drugs because ang iyang mga amigo karon kato naman nga nag-drug abuse and is always tired or makes it as an excuse to be left alone. Sige nang gikapoy. O, kung nagtrabaho ka, di nakaganahan mo trabaho. Even you have some deadlines to make, dili nakakaabot sa deadline kay gikapoy ang imong lawas. Becomes careless and often involved in accident. Okay, sa akong giingon, systemic niya, ang iyang movement, affected na, mauna, magkadisgrasya na lang siya, tungod kay wala naman siya coordination sa iyang muscles. Mauna nga, dali rang makabuak siya sa iyang mga pagdala because of this incoordinated ang iyang movement. Then, becomes implicated in a lot of fight. Okay, tungod kay naanam sa behavioral change, makik-away na lang ni siya. Dali nga mga istorya-istorya iyang tinuoron, mauna nga makakos og fight or kanang mga misunderstanding between friends. Frequent mood swing. Pasabot og mood swing. Sometimes malipayon siya and then suddenly mag-uol na sad siya. Then pag-abot sa ilang family, sa iyang balay, isog siya kaayo. And then once they go out with his friends, new friends, mag-hang out, lahi na sad ang iyang behavior. Okay, mao na siya frequent mood swing. Then asa tayo gitawag og sudden change in appearance and conduct. Okay, nag-red eyes na siya. Tan-awon iyang mata, aside from dilated ang iyang pupil, puwa ang iyang mata. Or sometimes naghubag. Nasad siya weight loss. Kay ang iyang nutrition affected naman. Iyang immune system affected na sad. Constant complaint of headache or stomach ache. Okay. Because once you become a drug addict, ang number one cause, effect ana sa atong brain. So mauna nga magsigit ta og labat ang atong ulo or stomach ache kay di ta ganahan mukaon. Okay, mauna siya. Incessant cough, ha? Wa ka giubo pero mura ka og sige giubo because of this particular drug. Brown stain or fingertips. Okay. Ang atong mga kamot hugaw na, atong di na ta healthy tan-awon, atong hygiene wala na nato na practice, as well as bragsigitang gisipon. Mao ni ang mga sinyalis nga ang usa ka tawo nag-drugs. So once you develop this kind of attitude, once you have this mga co-workers sa imo nga niya ani mga signs and symptoms of drug abuse, then we have to be cautious about them because naani sila mga behavior change. Frequent ang ilang mood change, usahay lagi makaingon ta nga kaliwat man ni sila, but it is not that because they are the one who is taking this particular drug. Mao ni siyang epekto kung mag-dependent na ta aning particular drug. Okay, next slide. Now, how long will it stay in the body? Okay, usahay, di ba naamatay gitawag og kanang drug testing or sometimes pakalitan ta og kuha og drugs para ma-check nato kung wala ba ta nag-drugs, especially kung working ka individual, and then muna ikalit ta og pa test sa atong drug test, and then sometimes atong mga drivers, mga ka-people nato, hopefully walay nag-drug sa ato because that would lead to a lot of accident. Okay, so mauna nga maglikay gyud ta sa drugs para dili ta mura og ma-appeal ta aning mga immediate nga drug testing nga not sa atong mga authority. Usahay mamara na sila og sakyanan, paiihon ka para
ma-check whether you are taking drugs or not. Or sometimes, ang kumpanya itself, maoy mo pa-test sa imo kung ga-drugs ba ka or wala. Muna, drug testing. Okay. Now, kaning atong, once you take drugs or shabu, naagyo na sa atong ihi. Mao na nga sometimes papangihion ka or kuhaan ka og dugo to check whether nag-take ba ka og shabu or amphetamine. Okay. Now, sometimes kung naay mandatory drug testing, okay, panlinyahon ka dito sa drug laboratory, drug test nga laboratory, kinahanglan nga ubanan gyud ka sa CR. Why? Because kung if you are a drug addict person, tendency nga ang imong isubmit nga ihi dili imong ihi or sometimes sagula nimo og tubig. Mao na nga importante yun nga kung magpa-drug test ta, ang laboratory or ang authority ubanan yun ka sa CR kung asa ka mangihi para makahibalo sila nga ang gisubmit nimo nga specimen nga ang imong ihi mao gyud to ang imong ihi. Now, kanus man na mahibaw-an nga naa pa diha ang drug sa imong ihi. Kung amphetamine na siya, it will take 1 to 3 days sa imong ihi. Pero sa imong blood within 24 hours makuha gyud na sa imong dugo. Now, there are also kato mga marijuana who is on regular use naana sa imong ihi within 7 to 100 days. Sa imong blood, 2 to 7 days only. As compared to amphetamine or shabu, nga 1 to 3 days. After that, wala na sa imong ihi. Okay. So, usahay mo apply tag trabaho niya, nag-take tag shabu, dili dayon ta magpa-examine sa atong ihi. Because you know nga, within 3 days, naa pa na sa atong ihi ang drug or shabu. Mo na nga usahay magpa-konsulta ta, magpa-examine ta sa atong ihi for drugs, kinahanglan nga mulapaw ta og 1 to 3 days. Okay? Mao na nga ang atong mga authority karon, ang atong mga empleyado karon, ang atong mga managers or kanang mga owners sa mga establishment dili ipahibalo kung kanus-a mag-drug testing. Kay kung magpahibalo sila kung kanus-a mag-drug testing, ang tendency ana nga dili sila mo take og drugs because mahibaw-an man unya sa ilang ihi. So hibalo sila ana nga ang amphetamine will stay in the urine for 1 to 3 days. So pagka ika-4 ka adlaw or ika-5 ka adlaw, mao pa nay time nila nga examine sa ilang ihi. Okay? So mao na siya kadugayon mo stay sa atong lawas kung mag-take ta og drugs. Okay, next slide. Okay, so impact on the workplace. Okay, now, importante yun sa usa ka establishment because that would really affect our work relationship. Ang physical health sa ato. Okay, as we all know, elevated sometimes ang atong heart, elevated atong blood pressure, sometimes magka-heart attack ta. So, that would cause problems sa atong workplace. Sa management kay masakiton ang atong mga empleyado because they are on drugs. Mental health also, that will also affect sa workplace. Altered ang ilang mga perception, their emotions, there are some changes in their personality, in their behavior, as well as social interaction na decrease na. Sometimes they want to be alone or na ay mga mood swing. Then, the productivity of the person working in that particular establishment. Increase ang healthcare cost because siging gihilantan, siging nag-cash advance, kay nagpa-hospital na sad. Increase in the number of accident because of mga loss of coordination or movement sa iyang lawas, or kung driver siya, makabangga na siya because the driver is on drugs. So, mauna siya impact sa workplace. Or
increased absences, o magsige nag-absent, kay walay tulog, kay insomnia, or poor work relationship, dili na makigmingle sa ubang tawo, sa iyang colleague, or sometimes dili siya ganahan nga makigistorya sa iyang colleague. And of course, impaired ang performance. Dili na siya productive sa iyang work. Daghan na siyang mga delayed nga mga assignment, delayed deadlines because dili naman siya ka-concentrate og maayo. Then safety also is important in the workplace. So if the person is already distorted ang iyang vision, na magkadamag-damag na ta, especially if we are drivers, so impossible gyud na nga muhire ta og driver nga nag-drugs. Kay distorted na iyang vision, ang iyang hearing distorted, as well as coordination and loss of concentration and sleepness. So, the safety of our drivers, mga ka-people, importante kaayo nga dili ta mag-drugs because ang atong paghatod sa atong mga pasaheros from one destination to the other is important. Dili lang ta magtan-aw sa atong kaugalingon but also with our passenger. Muna importante yun ang safety sa atong mga driver para nindot ang atong serbisyo sa atong mga pasahero. Okay, next slide. Okay, so that ends my discussion on katong workplace, drugs in the workplace. Now, ako lang yung i-remind sa inyo nga nagpadayon gihapon ta sa atong teleconsultation. My number is 0963-692-6762. Importante nga tawag mo sa akong una para mahibaw-an ako kung naa ba mo'y problema sa inyong panglawas. Mao ni ang atong gitawag og teleconsultation. So this is my number. And then importante sad nga naa tay messenger, Facebook account, naa tay messenger para adto nako ihatag ang atong imong prescription kung naa ko'y iresita sa inyong nga tambal. Because ang atong butika karon dili man mo dawat kung walay dili mo baligya og tambal, especially antibiotic kung walay prescription. Pero because of this pandemic, mudawat ra sila og kanang screenshot sa atong prescription sa imong Facebook Messenger. Muna ka importante ang Facebook account ninyo para adto nako ihatag ang inyong prescription. Okay? So my consultation number is 0963-692-6762. And my FB Messenger is Chris Samson. Okay? Now, ang kahimsog mao ang bahandi nga naghatag kini og dakong kahulugan sa atong kinabuhi. Tungod kay ang kahimsog giisip nga labing bililhon og alang sa matag individual, ang maayong panglawas nagpasabot dili lamang sa pagkawala sa sakit sa lawas apan sa usa ka hingpit nga physical, mental, social, ingon man ang espirituhanon nga kaayuhan sa usa ka individual. When you have a high level of well-being, you will also tend to have a confidence which will enable you to succeed in all your aspirations. Let us remember that time and health are two precious assets that we don't recognize and appreciate until they have been depleted. This is Dr. Chris Samson. Till the next episode for your health and wellness. Good day, everyone.